Katong ano ba? Nag-away dito kay nag-ilog sa kabana. Mali man to lang ko. Na barangay dito sila, di ba? Mauna kay mangigat-igat man. Diha ako kung kaalikot isa. Kabalo siya ninyo ang isa. Apa na po si bana? Correct. Ayo! Hindi! Ano sa matag sa password sa wifi, di? Check na sa akong may kanong padalaan ko itong kwarta karon. Di ba na ko ginahatag ang password mo? Sige na. Uy, karon lang ba? Mahal mong ginasing kay ang monthly anak ba fiber manggod na. Ano magubni na putlan ni ba kayo? Pataod lang, paabutan lang mong taod balik. Pwede ba Hindi yun? ka, hindi ka makahatag? Di, masuko kong bana. Hindi ni batasan ni kasi. Sige na. Ano kini sigsusul yung bona naghatag. Wala, uy, wala. Ako dyan Nahi bana. mo istoryahan diri. Akong bana dyan masuko. Sige na be. Sige, pagpakabit na lang. Sige na. Sige, pakabit na lang. Sige. Naluan niyo mo. Ngayon pa ato mas ban mo. Ato dito sila, dito ko pwede. Oh, mali man. Okay. Awa. So ti man na makuan balik ko na putog blatter ato. May Malupong na, lupong taga pamayapa na jud to nya man. Manang tayang bana ko nang naikapit sa barangay kay di jud tumaklo. Hindi. Sana Mag-order ko sa Lazada ba? saan pi-ordero nimo? Sige na, be, mag-order ko wifi. Ag masuko lang yung ba manangit sa kusong bana Order mad. ko cabinet ba kay Chula sa unicorn sa akong mga anak. Sige. Manangit sa Diyos sa kung bana mad. Mahal mo kay monthly anak. Hindi nang di nang gunin niya ang password pagkahuman. Hindi ba? Manangit sa lagi ko niya gabi. Ugma na lang. Ina good oy. Manangit sa lagi ko. Na ba? Manangit sa kumad. Karon lang good. Dali lagi. Gahit mo ulo uy. Ikaw na tuition juga ni mo silingan nga kuan ba tar. Wala man siya giingon. Mo pala na dano kuan nang wifi now. Nga mas be? Di lagi. No, ayo sigot oy. Pila bulan din mo sa fiber. Mahal. Pila? Kapit 3 mil. Tapi 3 mil. Oo. Ikadako na niya. Patag-hatag ra nimong password. Ayo uy. Ayo uy. Wala mo monthly ta niya tibok silingan. Oo. Di pa jud nakihatag pa jud na sa booking sa silingan. Hantod magkatag-katag tibok barangay makakabit ang wifi. Ayo jud sugot mo. Ginoo ko. Kabalo ko na sa mga batasan. Mabuntag ng tanaw sa lida. Mm. Ito di ka. Ito. Ano mga Korean novela? Tanaw na tibok season. Ano ko nag-season sa UAP? Katong mga ano-ano kanang basta. Ang atong buwang atong. Ah, Ayo sugot ayo. Kuan pa. Online business na ako. Mga kwarta man ko ani bayad tagaan lang taka. Bayaran di ka gamay. Dila gimas. Unya lang gabi masuko mo daw kong bana. Sa man gyud nagbayad. Ikaw nung nagbadala jud kag sulso sa imong silingan butan man ta ka sa una. Ay ngano naman sa naman ka. Wala big istoryan dire, ang istoryan pikas Kami barangay na lang ko istorya ay pataka. inter. Lain man good. Gisa day kadira. Naki-flying pa gyud mo pa mga og tubig ug kuryente. Sige Pati na, ba naman wifi Eh makiano. dili mo maulo. Abi ka bag abroad imong bana, siman maka Kanino imong bana. nag-flying po di sa wag cable. Sa kawan na Pero na gratis sa gabayad ko, di ba? Ay di ko na siya pasagdaan ko na lang na siya pero wanay gubot kay na lang ko wifi man. Ay, Manangit sa lagi sa pangubos. bana, unyang gabi manangit Dili sa jug di ka ko. maulo, kuluin ni mo uwi sa Manangit sa jug ko man. Ay uy ako ana dili man, ayo man, ayo uy. Tanawara ko na imong iskuan. Oh ganan ka magipag-una nga batasan mads. Di man tungod niya, tungod sa bana. Dalo jud mong duha. Ay suko. Ikaw pa mo sa Kung na imong wifi, wala. ilum uy. Ayo jud match, ayo jud match. Saan to pagka naluhin na? Ini naman pag... Ay tama lang ito sa tutorial sa YouTube. Ay, nakita na ako dyan. Ay wala man di ko yung wifi. Si Mindar gano'n na yung wifi ba pero dalo kaayo buang. Saan ko i-discarte nyo? Makakuni ko sa ilah. Di man po mahack ang buang. Di man ko man lisod makiihak. Ay, kabalo na ko. Manda ka sa kukang kuang nata. Karon. Hinda! Hinda! Sige. Oh, sige. Sige ron. Dalan mo kala. Wala. Dalan na nimo? Di ko makita. Oo, Ay mo, mo, dili wifi. magdala siya pala kay ilubong niya yung sariling kaugalingon. Di ba si gampason ta na kay dalo ta. Hindi ko makita gubot. Lain pa'y ato pa. Sa naman sad. Wifi na pod. Hinda ko na akong cellphone, bi. Ay, dapat lang gini mi prinda kay palit ni mo wifi no. Dili ako lang ipuan ba. Hinda lang nak. Pila man ni prinda na. Pila man? 150 ra. Ang Sa man ni barato iPhone, sa man ni? Si kinawat ni ha. Dili ako anong cellphone. Kinawat ni. Ako wala Kung gina. sa may password. Dili man siya, dili, ay kabala ka mazilin na kawaton kay. Malo na biya kapag makita ang hold upper sa or ang kawatan mo, ano man kawatan? Shit, naunhan ta. Ay, ginainag ko. Sige, 150? 150 lang. Ako, Sige.
Pahalan dito sa akong shop ang kwarta. Ako Sige. na. Ako na ni Siya lang. Ayun na, di na ko i-print ako. Makikwarta po. Mahalon ba yan ni? Sige. Kalos naman ni Lukaton. Sige lang, istorya lang kung lukaton na Hindi, ako. kung di ni malukat og 2 days sama, kuha na ni, rimati, ako Sige, na. sa lukaton ko lang na ha. Sige. Kuha na ako ditong kwarta. Kuha lang sa shop. Uto-uto. Bugo kayo, Tanawa. 150 Oh, sa mahal, ani. Oo, nang latest karon sa Samsung, awa oh. Edge pa jud. Kasi, ay na siya edge. Isa. Nami gini camera mics. Ay, Mo na ni lang. kung gusto pa Ay, dito. na lang. Awa, magkamera sa ta. Ikaw, camera Awa, lang. lamig kay kuha ko. One. Awa, lamig kay Ay, na kuha. lang. Para, diba, uso man sa Facebook na mag-live, diba? Mag-live ta. Asa to in live? Mama katong baligya na itong mga ano. Ah, kuha na Sige. to, diba? Live na. Magulong kita tayo, gwapo ba? Ikaw, ano? Kung i-connect sa wifi, di man ta ka-live, wala wifi. Sige. Ikaw. Password. Kan. Kanya Facebook. O kana. Kaning live. O kana ka ng brand na yun. Sa maninin. Makita jud ta live. Makitanta sa mga friends sa Facebook, bugo. Sige. Oh, sige. Dapat yun, mag-comment-comment. Oh, live na live. Ulat sa isa, Wa maligi nag-view. ulat sa. Wala na, oh. Oh, si Liz. Oh, si Liz. Hey, Liz. Hi, Liz Ranolo. Si Ma'am Michelle. Si Ay! Ma'am Michelle, si Doki. Oh, si Doc. Happy birthday, Hi, Doc. Doc. Kabilar. Si- Si Ma'am M, tara. Si Doki o si Doc Fabular, birthday ni Doc Fabular. Ma'am Hazel. Alfredo. Sa Davao Oberans. Hala, hello sa inyo ha. Mamish si Kuan, si Ma'am M. Ma'am M, tara. Oh, kasi nun dia siya, di ba? Wala, hapit Ma'am na. M. Oo. Kasi rusit. Bongga. Ayo. Man. Sa pod. Wala, oy. Nako, dili, lukaton na nako. Kuan, cellphone. 150 5 naman to, minutes no? pa lukaton na. Wala pa guys sa Kaya, kanila okay. lukaton din At mo. least na ano na ko man lukat dagi na ko. Ay, tubo ay na. Ay, Tubo, uy, tubo. Oh, 200 na, 200. 100 na, uy. Kay. Sige, 200 ko na lang na para ano. Dagan kay salamat ha. Kamo, prinda rag 5 minutes. Okay na, uy, ikaw no. Salamat kaayo ha, na friend. Sige na, lakon. Uy, lakon. Sige na. Lakon. Bugo kayo. 150 ang print. Tubo sa 50. Ipainit natin ni 50. Dili, ayaw ko amin na Pepsi. 50. Amin na 50. Ano si mo man? Para mapukuan ikaw. Tubo na ako na 20. Noong ka. Pero bugo kay ano mo. Kulit mo na dulag Pepsi. Eh, sige na lang. At least itubog 50. Karon na ila ang mga buwang. Gipantalian na nagprinda di karon naka-connect na og wifi Ginoo ko. Mga dagkog lawas pero mga bugo ang mga animal. Ginoo ko. Ira naka-connect na ko di oh. Gipantalian rag prinda. Bugo man. Karon naka-connect na ko. Mag-live na ko. Salamat Lord. Hi mga ay mga kuan, mga viewers. Ay, kabugo ni Mindong. Mayra, dalo mag wifi di. Nakuha gyapon ako napasok gyapon tag makahalata ang mga yabag eh. Dagkog lawas pero mga bugoon. Balik lang kay Pepsi dito. Balik na lang na Pepsi ang... Ay, dili ko ikikon. Sugar. 50 ba yun? Ayo, may odto ma'am. Pero globe ni ma'am, kanang putlo na yung wifi ma'am, yung fiber. Ano ba tala makagabas? Putlo naman ako, yung Ay, connection. kukulan naman day koron. Dili pwede ugma. Dili dyan mo, kina Judith naman, hagbay ragod. Nama si Judith dira oh. Kung paano niya pang gabi maabot. Pero dili dyan pwede mo, may inyo kay putlo. Pero kung putlon, pwede mo yung pataon ugma. Kung Pwede bayad. na po, pero mag-additional mo. Putla na lang na, oy, putla. Sige. Magkuha na lang kumansin, mag-load. Ay, sige na lang, kapaload ko. Naman. Sige, simona lang. 50 niya. 300 ang bayad. Go. Ay, Ginoo ko, naka-live na jud ko ka mga bugo sa duwa. Luting man. Connection. Uy, taga PLDT bang kanu? Ay, oo Asa gikan? Gikan ko ilang minda, gikan ko nagputulog silang connection, ilang wifi. Iputol nimo. Oo, kaya makabayad. Ano man? Judith naman madam. Di ka Bayra. dalo kay wifi na putol man. Nailag Sige, dilis ako. Yatay, naisahan bukod sa mga buwang. Shit, sayang sa akong 50. Okay, makabalos ra ko aning minda. Naputol man dalo pa kayo.